Nakoy ka-tips kaninyo guys. Kitang tanan mo gamit medyo kitag mga itlog sa manok. Halos adlaw-adlaw medyo nato kita mukaon ini mo gamit kay mao makini dali nato nga maluto dayon kung sa labi na sa kabuntagon. Akong tips kaninyo nga haron dili kamo na makapalit og mga itlog sa tindahan, makasidpod kamo. Magbuhi ra kamo og mga 12 kabuk manok nga ingon ini guys. Kay kini mga manuka kung makaitlog na kinigsugod mag steady na kinilag pangitlog basta sige silang busog ang atong pagpakaon kanila permente jud ya dili na gyud kita maka palit og mga itlog kay kung magbuhi kita 12 kabuk pulo kabuk bayi ang atong buyon niya na og 2 kabuk laki. Bastante na siya na guys, ang 2 kabuk lalaki sa atong mga manok o ang babae kanila kinahanglan jud nga dagkan na pulo kabuk 12 ang tanan. Ug kana sila mag-itlog ng pulo kabuk sapar na kana sa imong inadlaw-adlaw nimo nga magamit ang pulo kabuk itlog. Ya, dili na ka makapalit sa tindahan. Makasib juga kay mauna-una ra pud nimo kung pila kabuk ang pila karon ang itlog sa tindahan naman tag 10 ang gagmay ang tag dagko tag 12 bisig butang ratog tag 10 nya pulo kabuk ang imong gamit na kay 100 pesos sa usa ka adlaw ang mahimo nimo ni mga itlog kanila nya makagamit ka na dili na ka makapalit sa tindahan na ora nimo na usa ka gatos nimong adlaw kung imo nang ibuhi og mga manok ang pagkaon kanila dili man makaabot niya ng kantidara ang 100 pesos sa usa ka adlaw. Mura gyud na imo ang buhion nimo 12 kabuk para nga naa kay itlog nga pulo kabuk matag adlaw duha ra ang laki nga imong pabayon niya kanila kinahanglan jud dagkan ang bay. Okay na siya na guys, makasapar na kana sila sa pagpaitlog ang 2 kabuk laki nga mga manok. Muna'y maayong mga pamaagi ingon sa niini atong gibuhat karon nga gaboy tay ning mga manuka mga bayi mo atong gidagkan niini natong mga laki gani king kadaghan sa atong mga manok nara matay mga pulo kabuk laki atong gibuhi niini ya, okay naman kayo makaitlog naman sila peramente importante nga ato jud silang busgon sige ang atong pagpakaon kanila dili jud sila muniwang kay ka muniwang sila dili po kini makaitlog adlaw-adlaw paabot na pud kini og usa pa sila mo tambok mga kinahanglan jud sila busog permi no jud na kini siya guys ka-advise kaninyo nga magbuhi jud kamo og manok bisan 12 ra kabuk 2 ang laki pulo ang bay